ato isgutan karon ang tulo ka persona ay katulo nga persona nga mao ang gitawag og Espiritu Santo. Gikan sa Griego, pneuma, agion. Pneuma, agion. Manay sa Griego na pagkasulat. Agion. Pneuma may spirito. Agion huli. Balaan nga espiritu. Pasabot, yung kag pneuma, ginhawa, respiration, tinugdan sa prinsipyos kinabuhi. May mga tanaw ng kahulugan sa balaang espiritu. Ikan sa Griego, pneuma. Pasabot o ginhawa, kapasikaran sa kinabuhi, sa pulong tahawa, kapasikaran sa kinabuhi. Sa Griego pa na rowa, ginhawa. Matod pa ang Espiritu Santo migula, proceeded from the Father and the Son. Gisgot naman ta last time nga diya sa Dios tulo ka persona. So speculative nga explanation sa simbahan ato na lang sabton sa analogical nga paagi, analogical kana bang iagi bag pananglit. Example nga ang Espiritu Santo migawas gikan sa amahan o sa anak, nagagikan sa amahan o sa anak. Muna itawag siya inspiration. Not generation or not generated. Wala sa gipahimugso kundi ginhawa. May inspiration, inspiratory, breathing. Ngunit analogical nga pagsaysay sa simbahan. For example na ang ginhawa migawas nimo. Ni ginhawa nimo migawas pero nagagikan nimo. Masabtan ba niyo ang movement sa Holy Spirit? Nagagikan from within. Manay speculative nga pagka-speaker sa simbahan, pero sa secret scriptures klaro nga isulti ra ni Jesus nga ipadala ang balaang espiritu. Ano itong pupusan karon taon, balik ta diha. Now, ngayon kita Pentecost, mao ning adlaw kanus-a mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga isip katumanan sa gisaad ni Jesus ang pag-abot sa mandalaban. Nga mao
ikatulo mga persona sa Dios. So mo ni Pentecost. Namduman na to nga si Jesus human na banhaw matud pas buhat sa mga apostoles palit-lit ang eraser na yun, nabalik-baligyan ang eraser na ito dahil sa grupo ko, explosive na sa itli. Matod pas buhat sa mga apostoles, 1:3, si Jesus nakig-uban sa iya mga tinunan for 40 days. Kanya, nisaan siya nga unya na kamo panglakaw kung maabot na ang manalaban nga kung ipadala pinagi sa kungalan. Padala sa amahan pinagi sa kungalan. So, pagsaka ni Jesus sa langit after 40 days, pag-abot sa nakapulo, so plus 10 days equals 15 days. Muna'y pagkunsad sa Espiritu Santo gitawag og Pentecost kay ang Pente gikan sa Penta means pinta. No? So 40 days sa nag-uban pagsaka sa langit after 9 days nga preparation siyam ka adlaw nangandam ang mga tinunan. So 41st, 42nd, 43rd, 44th and so forth and so on until 49. So 9 days lubina preparation pagka 50th niabot ang Espiritu Santo mo nagitawag og Pentecost. Nasabtan ninyo ang pulong Pentecost. Dinhi natuman ang isaad ni Kristo nga moabot ang manlalaban. Ang simbahan na nudlo matud pa ang Espiritu Santo nagagikan from the will or from the mutual love of the Father and of the Son. Espiritu Santo ni gawas gikan sa gugma mutual nga paghinigugmaay sa amahan o sa anak. Aron masabtan ninyo kung ano nag-explain gihapon tapos ato nga ang amahan nahigugma sa anak o ang gugma sa amahan o anak mao ang Espiritu Santo. Nasabtan ba ninyo tulo ka buok nagkahigugmaay sa usa lamang ka gugma. Ikaduha muna'y gitawag og akong balikon passive o active inspiration sa Holy Spirit. Buti pasabot passive ang Espiritu Santo mao ang gugma sa amahan o sa anak. Active ang Espiritu Santo nahigugma sa amahan sa anak. Nasabtan ninyo. Passive galibot pasabot, passive inspiration, ang Espiritu Santo mao ang gugma sa amahan ug sa anak. Active ang Espiritu Santo nahigugma sa amahan ug sa anak. Nakasabot nakasunod bro kasi wala kasunod. Oh. So sayo na magkini sabton. Unang paingon niya ang Espiritu Santo nagagikan sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak gisimba siya og maya. So pinagi sa mga content. So kining inspiration gikan sa verb inspirare. Inspirare, waiting nga nagpasabot og relationship. Nagpasabot og relasyon. Ang inspiration, inspirare breathing, nagpasabot og relationship. Theological ha,
expresses a relationship to the will. Mao tayo kung ingon niyo sa nga ang amahan naghuna-huna, ang anak mao ang huna-huna, ang Espiritu Santo mao ang ginhawa sa amahan ug sa anak. Maoy gugma ug nahigugma. Munay gitawag og inspiration. Hibaw niya tulo ka persona di ay ang Dios. Na atong tan-awon nganong mahugman nga persona ang Espiritu Santo. No? Nganong persona man siya. Atong susihon ang mga teksto sa Biblia nga ang Espiritu Santo matawag gayud og persona. Tanaw na itong mga teksto. Una, ang San Juan 15:26 o San Juan 14:26. Kinsay mo basa? Sa bagay mga Biblia, mga bag-o, di ba mahaom? Di mahaom. Layo. Nana? Nakita ninyo? Muan ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nagikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan ug magasaksi siya mahitungod kanako. So mao nang 15:26. magasaksi siya kanako. Kanang magasaksi, it entails na persona yun. Kaya na may kabuot, na may kahibalo. Ha? Oh. Kasabot, persona. Ang 14:26. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Sa in English, magatudlo sa tanan akong gisulti kaninyo. Sa in English, gibutan ito nakasulat, He will teach you everything I taught you. Timan ining He. Sa Binisaya, gihubad nagsiya. Siya. Sumayon kag siya, persona na. Ikatudlo lamang na ni mos tao. O persona, butang pa na, maingon magkagkana. Oh. So, atong tanawon, ang Griego, San Juan 14:26. Ang nakasuwat sa Griego, ikinos. Akong kopyaho na. San Juan 14:26. Wala yung pagbasa sa Griego. Kasi, kabasa ka Griego kasi.
Basa ka Griego kasi aron malipayon pero imong kasing-kasing. Griego para ato i-transliterate ikinos. Unya kining ikinos kung hubaro nimo in English, ang iyang gender is masculine, third person singular. He. Mahibong ka nga ang pneuma, agyon, neuter, Espiritu Santo, neuter. Pero sa tumoy, tanawa, ningos Kristo, ikinos, He will teach you. He. Buto sabot, persona. Kay pronoun man na. Diba? Third person singular. Sakto ba? Oh. Ano lagi? Third person kay ang first I man. Ang second is you. So ang third person singular is he, she, og it. Kani mabatanon kay presko pa ning mga utok sa ilang grammatical class nila bina sa English language. Is it correct, Casey? Is it correct? So mingoy kag he, unsa may gender ana? Laki, masculine. Therefore, the Holy Spirit is a person. The Holy Spirit is a person. He will teach you. Na I hope na inyong nasundan, no? Ngayong atong tan-awon ning mga teksto nga kita magulong libro kitanaw din nindot ni siya kay dogmatic theological mo na gulang simplify ni kami basa ni mabuang ni kaya Griego gihubad og Latin na nabuang na kami ra gusto duha ni magtubag ni libro, no? Ato ning tan-awon, hinumdumin ninyo nga diha sa Dios dunay gitawag og divine mission. Divine mission. divine mission. Dunay gitawag divine missions, plural kay. Ang tulo do naman sila mission tagsa-tagsa. No? Na atong hinumduman nga kuno man gibalik, dunay gitawag nga ad extra o ad intra. Nangyari tag ad extra, kung unsay gibuhat sa usa ka persona, ang second person, gibuhat po na sa third person. Walay ad extra. Sama pananglit, pagpamuhat sa kalibutan. Silang tulo. Asa man na mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo apil ko sa pamuhat. Nasa Salmo 104 na 104 versikulo 30. Nga pag-uhon mo ang dagway sa yuta. Diba? Salmo 104 versikulo 30. Imong gipadala kanila ang imong espiritu, gihimo sila og imong ginabag-o ang naong sa yuta. Apil ang Espiritu Santo, no? Monay ad extra, unsay gibuhat sa usa, gibuhat pud sa duha. Ingon kay tag ad intra, meaning from within. Monay intra, sulod, literally. Buti pasabot,
unsay gibuhat sa usa wala na buhata pud usa. No, tulong na ka persona. Ug unsay gibuhat sa usa wa buhata sa usa. Ad intra. Sawa pananglit si Kristo ang second person nagpakatao. Kinsa may nagpakatao sa tulo? Ha? Second person at intra. Ha? Dili ang amahan mo nagpakatao. Ang first person ug third person wala magpakatao. So ad intra ang second person ra mao'y nagpakatao. Mao pod ang Espiritu Santo. Siya ay nag-umol sa tiyan sa pagpakatao sa second person. Ang nag-umol sa tiyan dito sa bakan sa mahal nga Birhen mao ang Espiritu Santo. Mao na itawag ad intra. Ibasin niya ko tan-on muna sa dihang gihimugso sa dihang gisabak sa ni Maria si Jesus. Nya karon ug di mo makasabot ad intra ad extra apil ay po gimabdos sa mahal nga Birhen ang amahan ug ang Espiritu Santo. Wala. Ang tubag is ang gipanamkon sa mahal nga Birhen mao ang second person of the Holy Trinity. Second person. Naa diha ingon ta po nga ang humanity sa second person nagagikan gayud sa mahal nga Birhen. Pero iyang divinity dili man na makumpine, dili man na mabilanggo og usa ka area. So dili mo gipanamkon ang divinity buto naon kay di magina siya mapanamkon. Pero pwede po niya naa mo pa kana ba gitawag sa English teolohiya bag indwelling. Yang divinity naa na indwell pero wala makonfine. Sa mga Bisaya na confine na bilanggo na Wala na siya nalangkop. oh dihara siya na corner, dihara gyud siya na isolate. Wala kundi indwelling. Jadi man ano ko tawag imabdos man mo divinity. So kining ad extra ad intra. Matud pa ni San Pablo ngadto sa taga Roma 11:31 kisa may mabasa. Okay, open your Bible and read Romans chapter 11 verse 31. Take it seriously so that you may learn more. It is part of your drilling. Otherwise, mamembro ka sa puloy. Sige. Romans 11 verse 31. Nahimo karong masinoptilon sa Dios ang mga Judio aron nga kaluoy nga inyong nadawat gikan sa Dios madawat usab nila. Sigurado ka Romans 11:31 na? Are you sure? Read it lagi, tanawa. Tabangi jilid. Romans na, chapter 11 verse 31. Nahimo karong masinopilon sa Dios ang mga Judio aron ang kaluoy nga inyong madawat gikan sa Dios madawat usab nila. Kaya ako i-check daw. 11 verse 31. Ang pagkaagi tungkol sa kaluoy madadawat ninyo ang mga Hudiyo sopin sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Aha. Ibalhin lang na to. Iwasag basa 8 sa verse 33 to 34. Sige daw. Chapter 11 verse 33 to 34. Pagkabahandi anon gayud sa Dios ug
lawom sa iyang kaalam ug kahibalo. Walay makasaysay sa iyang hukom. Walay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo. Kinsay makatambag kaniya. Sa ubang hubad sa kinaraan o ang kahilabihan gayud sa kadagaya ug sa kaalam ug sa kahibalo nga iya sa Dios. Pagkadili matugkad sa iyang mga paghukom o pagkadili matukib sa iyang mga paagi. Kay kinsabay nasayod sa nahuna sa Ginoo o kinsabay iyang magtatambag. Roma Kapitulo 11 33 ngadto sa 34. Now, kisi. Ang natupad nimo sa ron. Tingan nimo. Ha? Diana Drake. Diana. Do you have Bible with you? Ha? Wala kay Bible? Sige daw. Basaha ang 1 Corinthians chapter 2 verse 10 to 11. Sige daw. 1 Corinthians chapter 2 verse 11. Kita mau kabunto na sa taas. Ay, buo. Ana? 1 Corinthians chapter 2 verse 10 to 11. Verses 10 to 11. Sige daw. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsulti sa tanang mga butang bisan pa niadto labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Until 11. Walay laing nasayod sa mga hunahuna sa usa ka tawo gawa sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod sa tanan na itungod sa Dios. See? Yan yung gibasa ganina, Romans 11 verse 33 to 34. Walay makatugkad ni maka saysay sa kaalam ug makaila sa Dios. Ang Dios lagi makaila sa iyang kaugalingon. Siya ray makatugkad sa iyang kaugalingon. Kay kung dunay makatugkad nga laing binuhat sa iyang kaugalingon, o dili siya Dios. Pero kanay yung gibasa karon sa may nakasulat, ang espiritu lagi makatugkad bisan pa ang kinaladman nga bahin sa Dios. Therefore, ang Espiritu Santo Dios. Nakuha ninyo, nakita ninyong logic. Ang premise sa Roma 11:33-34, wagay makatugkad ni makasabot sa kaugalingon sa Dios. Siya ra gyud. Kanya yung gibasa ang 1 Corinto 2 versikulo 10 katos 11, ang Espiritu Santo mao ra gyud makatugkad sa kinaladman sa Dios. Therefore, ang Espiritu Santo Dios. Nakasabot kay Kate. Ikaw, Casey. Don't think too much on someone else out there. Just focus your attention to what you are reading right now, okay? I know that you are happy and contented. Okay? So ato namang gitan-aw nga Holy Spirit is a persona. Now, again, basaha ang buhat 13 versikulo 2. Ikaw tunton. Buhat 13. Gahin ka na ko si Bernabe o si Saulo sa buhat sa pagtawag Eh, ko kanila. uno nga to sa 2, basaha. Sa simbahan sa mga Antioquia, dihay mga propeta o mga magtutudlo nga
si Bernabe ug si Simon. Nga giyang gaag Negro, si Lucio. si Lucio nga taga Kanako si Saulo o si Bernabe. Therefore, ang Espiritu Santo dunay kabuot. Dunay salabutan busa persona. Christian. Read Acts of the Apostles chapter 5 verses 3 to 5. Ikaw pakli, magpalaban magagsisi, magkadayon gali mong duha. Nakalit pa dyan. Buhat 5 versikulo 3 ngadto 5. Buhat. Buhat Ayos nga nang magpapintal aman sa Satanas. Imong gibakakan kundi ang Diyos. Sa pagkadungog ni Ananias ni ini natumba pagkadungog ni sa pagkadungog ni Ananias ni ini natumba siya og namatay. Og ang tanan nga nakabalita ni ini nangahadlok. So masabtan niyo sa konteksto nga si Ananias o si Sapira magtiayon, misaad sila nga halin silang yuta, ang pahat, muhatag sila. So sa dihang ha. Mga teksto ha, Buhat, Kapitulo 5, versikulo 3, ngadto sa 5. Manang, karong Pentecost, Sunday, ang Espiritu Santo daghag mga gasa. Kinsa man ning naastog, kining nagablo. Kay lagaw yan. Basahang San Juan City, 37 ngadto sa 38. Madawat sa mito kaniya. Niadtong higayuna 38 na na. 39. At na. Lapas na. So, isaad ni Jesus ang Espiritu Santo. O kining Espiritu Santo dunay mao'y tig-apod-apod sa mga gasa. Una, yung basahon ng 1 Corinto 12, uno nga to sa 10,
dili gisaysay ni San Pablo ang nagkadaiyang mga espirituhanong nga mga gasa. 1 Corinto 12 uno nga to sa Gis na adiha o ang gibasihan na mao ang Salmo 135 versikulo 6. Ang Espiritu Santo mo itig apod-apod sa mga gasa. Mao na nga ato ning sumadahon tinamban in layman's term, ha? In layman's term base sa divine mission. Ingon ani ang Amahan ang iya is creator. Oh, creator at the same time gitawag siya planner. Ang anak gitawag og redeemer. Roma 5. 5. Roma 5 Kining punto. versikulo 5 Sa ilo o mga sa piso uno nga to sa 3. Kita na? Dili gayud kita pa ka yason niini paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. So, Espiritu Santo, maoy magpaapod-apod sa mga gasa. Sanctifier. Tawag siya sanctifier. At the same time, gitawag po siya o Parakletos. Sama ng Parakletos kisi. Parakletos. Manlalaban. Kay iyang pailhon ang sala sa kalibutan pinagi sa Espiritu Santo. Muna importante ang kinabuhi sa atong kinabuhi ang Espiritu Santo kay kung wala maglisod kita pagdawat sa Ginoo. Nanas San Juan ang mutandog sa atong kasing-kasing ug nahuna nga makaamgo tas atong sala aron makahimo tag paghinulsol mao ang Espiritu Santo. Wala gali diha ang Espiritu Santo mao na gitawag og final impenitence. Mamatay ang tao nga di makahinulsol og natural. Matud pa sa San Mateo 12:32 dili mapasaylo ang makasala batok sa Espiritu Santo. Hindi sa may mabasa ng San Mateo 12. kini ni Aski di ko kakita. Louie. Masaharo kapitulo 12 versikulo 32. Mateo 12:32. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tawo mapasaylo. Pasayloan day dinhi. Nga doon na po'y kapasayloan nito kinabuhi nga paaboton. Ha? Di na to langit kay langit. Langit naman to. Ano mo yung kapasaylo. Pero anyway, dili na naman yung atong punto. Atong punto din is persona gid ay. Kaya gilalimang ka ang makasala ni Jesus pasayloon. Pero makasala batok sa Espiritu Santo, dili pasayloon bisan pa dinis kalibutan ug sa maabot ug asa dapit. Ngilngig ang Espiritu Santo. Unsa may buti pasabot ug unsa ning mga salaa? Ha? Unsa ning mga salaa? Pwede na ni irison? Matod pa sa usa ka teologo nga pare si Cabana. Ang unang sala patong sa Espiritu Santo, fried chicken. Fried. Garbo.
Mao ni sala ni Lucifer. Wala na padayon. Oo, sila igsuda. Ah, diara. So mo ni unang sala batok sa Espiritu Santo. Pride. Ikaduha, kasina, envy. No? Mga Hudiyo na sina ni Jesus. Pagkamasinahon. Same lang envy o jealousy. Father. Parehara. Ha? Parehara sa kuradong tinugtong mo. Kasabot na nga Kate. Muna envy. Ikatulo, gitawag o obstinacy or obduracy. Nakasabot ka kasi yun sa obstinacy, obduracy o obstinacy. Ha? Pulos ni mga synonyms. Yan ay mga batanon o mga millennials na mga dugangan na inyong vocabulary. Or stubbornness. Sabot ng anak kasi, stubbornness. You are stubborn. Buti pasabot, pagkatiga o pagkagahi. Ulo, katiga kasing-kasing. Oh? Mo na ikatulo. Garboso naman kay ka. Ang Espiritu Santo dili nakasud nimo kay musira man kasi imong kaugalingon. Ay masinahon ka, tig-a pa jud ka kasing-kasing. Wa na chance ang Holy Spirit muumon sa imong kaugalingon. Unya, resisting of the known or divine truth. Makig-away na ka sa Diyos nun nga kamatuuran. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang sulat niya ngadto sa taga Corinto. Paminaw kisiha kay basi hurim-huriman ka ani nga malurong nga imong pananaw kisi. Iyo San Pablo, non inim pusumos a liquid adversus veritatem, sed pro veritatem. Wala kitay mahimo makig-away batok sa kamatuoran, kundi ang pag-uyon sa kamatuoran. Nindot kayo, non inim pusumos. Wala kitay gahom. A liquid adversus veritatem. Wala kitay gahom. A liquid means alus gawas. Adversus veritatem. Wala kitay mahimo nga makigsukol kita sa kamatuoran. Gawas sa pag-uyon sa kamatuoran. Sed pro veritatem. Naa sa Biblia, naa sa 2 Corinto kapitulo 13 versikulo 8. No? Pila naman eh? 5. Ikaunom. Ano naman to? Kung chok, mahurot naman tinggal ini. Muna gitawag sala nga ikaunom, kalima di ay. Gitawag sins of presumption. Sa may presumption, naghinubrang pagsalig sa gahom sa Dios nga wala na pagtabang sa kaugalingon. O kaha, naghinubrang pagsalig sa kaugalingon nga wala na magkinahanglan og tabang sa Dios. That's presumption. Kaya nahitabo nga dahil lunok nga nahitabo si ampo sa Ginoo kay lagi nakabasa sa Biblia nga ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Sige sa ampo na nagkaguliyang ng mga tao.
sa kagalingon, wala nay panangpit sa panabang sa Ginoo or vice versa. Naghinubra nga pagsalig sa Ginoo nga wala pagtabang sa kaugalingon. Wala Pao di ay nga ang instrumento sa Ginoo pagluwas niya katong rescuer nga nagdala og bangka og sakayan nga mo'y nanawag nga balhin diri kay nakataas ang tubig. Mo na gitawag og presumption. Katapusan gitawag og final infinity. Unsang ning final infinity naman ta dili naman ta wa na may luna ang Ginoo nga muumol sa imong kinabuhi. Hangtod maabot ang panahon nga maabtan kas kamatayon nga wa kay paghinulsol. Ngunit ito final infinity. Mao ning mga salaa batok sa Espiritu Santo nga matud pa dili mapasaylo hangtod sa kahangturan tungod kay sira ang kaugalingon. Final infinity ang hitabo. Having all these kinds of unsay tawag ani no nga mga ingon ta po nga atong taras o batasan to the extent nga nisira na gid ato kagalingon walay luna marabag si Paraon ba si Paraon nga tig-aga sing-kasing sa Biblia pagkasulti gipatig-a sa Dios ang kasing-kasing ni Paraon buta sabot ang permissive will sa Ginoo nga wala pag-abli ni Paraon ginuntan na lang po sa Ginoo kay mudawat mo na final infinitins mao na kuyaw no? Mabitan ang ako pag-ingon niya adto rabas Margos kay na panaw duaw unya sa may kong trabahoon na ay kuan pader na ay general absolution mo ba nakibaw ng ubudaan madawat nimo indulhensya merit tanan kung makakumpisal ka ngano mag general absolution mo sanctifier siya mo sanctify sa mga tinubos ug siya po'y muhikap ni adtong mga tao nga pagatugson buto sabot katong mga tao ba nga wa pa maabti sa ebanghelyo ug katong mga tao nga wa pag idea unsa pag-abli sa ilang kaugalingon ang Espiritu Santo manang ikatulong persona ug karong Domingo atong sa ulugon ang itawag na tuog Pentecostes ang pag-abot sa Espiritu Santo ato hinumduman nga niadto higayuna ang mga Hudiyo nag-celebrate og Pentecost kay doon na sila Pentecost celebration ang ilang Pentecost celebration mao ang pagdawat ni Moises sa balaod Pentecosto para nila kay 40 ka adlaw magpuasa si Moses taga 50 ihatag na nila ang balaod unang nag-celebrate sila kay ang balaod na dawat nila at the same time while nag-celebrate sila sa Jewish nga Pentecost maupod ang pagkunsad sa bag-ong Pentecost nga dili na sentro ang balaod ni Moses kundi ang iya sa Espiritu Santo. Muna kung nabasahon ang sulat ni San Pablo nga tos taga Corinto 3:6 ang litra magapatay apan ang balaod apan ang Espiritu maghatag og kinabuhi. No? Napunas Biblia nga katong magsigig basa sa balaod ni Moises ditaptapan ng ilang mga mata. Naana sa 2 Corinto 3:14 ngatos 15, no? Atong sudayo ning 2 Corinto ikasulat maro 2 Corinto 3
atong double check. 3, 13. 14 ngadto sa 15. No? Basaharoy, ikaw ni bata ni Desi, sige. Basaharoy, ikaduhang sulat sa ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 3 versikulo 14, no, 13 ngadto sa 15. Misamo kung Moses yung tapat sa mga araw kapanan sa Israel, dili makita sa kasanad ng 2 Corinto 3, 14, oh, 13 ngadto sa 15. Ano? Kita na ba? nagbasa na Next time bring your own Bible kaya ron magka-drilling mo. Sige. Dili sila makasabot kay hangtod niining adlawa ang ilang mga salabutan gitaptapan gihapon sa maong taptap samtang magbasa sila sa mga basahon sa daang kasabutan makuha lamang ang maong taptap kun ang tao mahiusa kang Kristo. Si 15. Bisan karon inigbasa nila sa balaod ni Moises, gitaptapan gihapon ang ilang mga salabutan. Apan sa 16 dihang ang tao moduol sa Ginoo, kining maong taptap matangtang. Ang So Ginoo 16, okay na. 16 lang ato ditso. Wala mo sa barista kita tapan niya kung nagsimog sunod laod ni Moises. No? Oh. Sino sa barista nagtanaw na kung nag-training. Excuse ha? Sorry. So, at least inyong nasabtan, naklaro ninyo nga nining divine missions ay katulong persona mao gayud ang responsable sa pagbalaan, pagpahinumdum sa tanang gitudlo ni Kristo ug mao'y mag-apod-apod sa mga gasa o sa may tumong og tuyo nga dunay mga gasa nga gikan sa Espiritu Santo. Ako na lang ditsoon iagi na lang akong pananglitan ang mga gasa sa Espiritu Santo sa mag-vitamins ba nga gina-inject diha sa lawas marabag pakuna ba vaccine aron ang lawas dili magluya kanunay nga nagsik. Kung inyong balikon ang pagbasa ang 1 Corinto 12 uno ngadto sa 12 gitandi ni San Pablo ang simbahan sa lawas sa tao nga dunay kamot, dunay ilong, dunay function o ang Espiritu Santo mo ay nagapod-apod. So the gifts of the Holy Spirit mo na sila ang vitamins nga gi-inject sa lawas nga mao ang simbahan aron kining mga tinubos nga sakop sa simbahan kanunay magmadasigon, magmaisugon sa pagsangyaw sa mayong balita, kantigo mo discern kung unsay mga iyas Ginoo og dili mo nang dunay gift of knowledge, dunay gitawag na to pito ka mga gasa. Tumong tuyo ana to nourish the body of Christ which is the church, the mystical body of Jesus ang simbahan. Mo nay tumong tuyo nganong naay mga nagkanalaing mga gasa. Muna kung doon na mo yung mga gasa, mga talent, ayaw na ninyo tagui, kaya aron dili mo mapanos. Kinalang ko paggawas ninyo. Manang labi na ning mga millennial, mga batanon karon, karong June atong festingan, naghimo ta og youth spiritual recreation. Nga maghataw ta tanan di ka alas 3 nga to sa alas 5 kinsay mo sayaw kinsay mo kanta kinsay mo tumbling kinsay mo balang tanan ato nang organisasyon karon matag Sabado hataw ta dinhi sa parokya aron ang tanang mga batanos pitugo mudugok dali dito ang mga sakop aron sayaw nayo ta manganta ta mo balak ta mo bisag unsa nga talent ninyo ato nang susihon nya ato nang i-arrange una sayaw kanta balak
Sa patamling buga o kayo mulatay sa wire na nagbaga. Libre kaon. Atong kapanita og budget ang parokya kay aron ang mga batan-os dito ko di magsagsaag isang asa. Mao na atong pagkabuhato. Ug tungod sa Ginoo karon sunyo atong ang atong ang unang hataw tawag na to spiritual recreation panahon sa ordination ni Padre Gilbert. Diya na makita ang mga batan-on na magtambling na sa i-off na mana ato. Wa mo yung mga pangutana, follow-up, clarification. Si Christian Dre. Ito Lucifer. Sige. Nay pangutana ninyo? Itong bali daw ang cross, Dre. Ha? Bali nga cross. Bali nga cross. St. Peter's tingali di. Sa dati, St. Peter's cross? St. Peter's cross. Unsay kana, unsay Na may satanismo kay bali po ng cross nila. Sa karong panahon na dili tanang cross nagsimbolo gayud ni Kristo. Mana ang cross nga katong giblisingas pare. Mao toy ang ito tamdo pero kanang sulsul og cross mga adik-adik kung sulsul og sa nag cross mga rockers. Rockers El Tagon. Dili na pwede. ay katong mabasa sa Biblia, Dre, nga si Pedro gilansang pabalik sa cross. Wa may mabasa sa Biblia pero gitagna ng daan sa Ginoo kung sa matangas kamatayon niyang mga guman. Na San Juan 21 bersikulo 15 ngadto 17. San Juan. Muka asam basa. Tagna naman ang daas Ginoo. Sultian naman Pedro dan, makita ni layas Pedro pagkahuman anak kay kulbaan siya. Layas siya katagbo sa Ginoo. Ipautana ko badis domini kasahan ng tanawa ng litra sa kumultikar. Ko badis domini asa makapaduog Ginoo. Juan 21. Ya sa San Juan 21 versikulo 18 taman sa 19. Ako basahon. Sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga sa batan-on ka pa ikaw ra ang magbakos sa imong kagalingon o ikaw ra magbuot sa pagsuroy-suroy bisan din sumala sa imong gusto. Apan ni katigulang mo na pagatuy-uron mo ang imong mga kamot ug lain ang magabakos kanimo magadala kanimo sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Giingon niya kini aron sa pagpaila sa kamatayon nga pinagi niini pagapasidunggan ni Pedro ang Dios. See? Gitagna daan sa matang sa kamatayon, lain ang magabakos niya. Lain ang magadupa. Pero megag katunang pag lansa gina nga gibali ang cross kay matud pa ni Pedro dili ako ang ngay mosunod sa matang sa kamatayon nga nahiuman sa akong Ginoo. Baliha ko ninyo. Siya nagbuot balik. Pero di na ba sa Biblia na sa sasayan. Dre, kana pong tinuod dre nga ang Judaism, Muslim ug Christianity kay monotheism. Yes, monogali, they believe only in one God. They believe only in one God. Ang mga Hudiyo nagtuo nga usara ang Dios. Ang mga Islam, ang ilang tawag sa Dios kay Arabic na sila Allah. Allah. Arabo man ang Allah. O imo nang po nang Hebrew Elohim. Ug ari po nas kinat sila mo ng Dios. Pero dili sila mo believe anang kanang Andre kanang Trinity. Ang nituo ra Holy Trinity mao ang Christianity. Katoliko. Ang oneness lahi ang oneness. Kaya ang oneness ang Amahan ug Anak Espiritu Santo maora nga persona, maora sa pagka-Dios mo na oneness. Sa ato dili tayo kanang oneness karon nga kanang sa mga Pentecost. Ang ato kay una simplify na lang pero biyan pa ani halabaw pa ni 3 in 1, murag 3 in 1. Tulo ka persona diya sa usa ka pagka-Dios. Pero maganda katong oneness, usa ka persona, usa ka Dios. Kanang uban na dynamic kanang uban ang anak gihimo sa Amahan sa tanang mga binuhat. Ang Espiritu Santo po murag kinetic energy. Dili gyud sila ingon nga persona. Mao na lahi ang kalainan. Mao na ang kalainan. So monotheism, mono means one. Theis, Theo, God.
Isa ra Ginoo. Kadtong nituog daghang gods mo to ito polytheism. Sabot mo poly means daghan. Polytheism. Ina, sapay kungtanan niyo na ni clarify. Juan Ray, kani sa Isaias 14:12, ang nahulog gikan sa langit si Lucifer. Sa Lucas 10:18, ang nahulog gikan sa langit si Satanas. Pangutana, unsay kalainan ni Lucifer ug ni Satanas? So pa sa mahimong Satanas mo si siya. Ang nakapahimo niya ng Satanas sa iyang paglibilis Ginoo. Paingon niya non serviam domini. Satanas na siya. Serbian Domini. Sabot ka, sawa pa siya mo rebeldes Ginoo sa iyang ngalan is Lucifer. Sa may Lucifer, Dawning light. Luciferos, bearer of light. Mo na yung ngalan sa anghel pa siya. Pero sa diyang misukol sa Ginoo, nahimo na siyang Satanas. So usay nakapahimong Satanas ng Lucifer ang iyang pagsukol sa Ginoo. Nasabtan ni mo Louis. Dre. Dahil tagay na example rin ng country, tulo ka persona nang dali na mong pasabot rin kay Mga mga persona. usapan Okay. pagkatulo sa isa, mga bangot. Pacific Ocean, o sa paingas dagat, Celebes Ocean, o Indian Ocean. Dagat. Pila ka dagat? Tulo. Sa tulo ka dagat. Isa ra ka dagat. Usara ka dagat, ibahin sa katulo. Sa mangga, mangga mo. Triangle. Pila ka angle in one triangle? Tulo. Mamatang itawag ng triangle, usa ka triangle. Ha? Mga may analogy. There are three angles in one triangle. Tulo ka persona diha sa usa ka kinayas pagka Dios. Sabta nimo, adlaw. Ang adlaw dunay kahayag. Dunay kainit. Light, heat, ug ang adlaw mismo. The sun itself. Ako po ta napila man ka adlaw. Usa. Pero ginagtuban na ng tulo. Ang kainit, kahayag, ug ang adlaw mismo. Ang Dios po dosara. Pero dunay tulo ka persona. Wa nimo, mo na itawag og analogy. Anagali, analogy, ha? Gikas Griego, analogy. Griego gikan, ana means above. Logos means diskurso. Buti pasabot, kung unsay diskurso nga gibutang diha, kinala din nimo na tagit. In one Godhead, there are three distinct persons. Mo na analogy. Kay analogy man, buto sabot, dili nimo literalon nga ang Holy Trinity maunang triangle. Nakasabot mo sa analogy, lahi ang example. Muna musulti gali mo, ay mo yung, for example, analogy kayo gamito ninyo. Discuss sa gali mo doktrina simbahan, discuss sa gali mo teaching simbahan, ayaw mo yun, for example, ayaw. Kay example, mabaw, ningo mo, analogically speaking. Ningo analogically speaking, the triangle, in one triangle there are three angles. Analogically, one Godhead, one divinity, usas pagka Dios, pero dunay tulo ka persona. That's analogy. Boto sabot, dili kay sabto ni mga triangulo naa ang Dios o mauna ang Dios. Dili. Ana means ibabaw. Mabito ng ambo. Sabot mo sa ambo. Sa may tawagan na isi ka ng basahon ng Ebanghelyo sa simbahan. Sa may tawagan na. Ambo tawagan na. Di na lectern ni podium ambo ang liturgical tawagan na. Ha? Nadagang kami ingom nag-atus lectern. Di na lectern. Ambo. Kaya gikan as Griego, ana. Means from above. Isinding. Ang tagataas milugsong o misulti diha. Mo nang ambo dito Ebanghelyo basahon kay ang tagalangit ang Dios misulti ni kanaog misulti sa iyang mga katawhan. Diha nagikan word ana. Sabay iyang bali kay isinding man na asinding kata po kata means pabali kata bayno pasaka asinding. Anyway, di na importante eh. Ako lang kuha niya.
Kamao mo gamit example o analogy. Ang lahi ang analogy. Kaya ino niya mo, may anong iparundog mo kunin mo anak. Mao kay example mo imong gigamit. Kumigol, like for example, ang triangle. Oh. Ningo na imong sultihan og kuan ka nag panabot ningo na siya. Oh, nganong ipanundog man nimo ang Dios anak. Oh. Pero may kag analogically meaning gubiyan pagkasa pigidiskurso kay narito meaning na panuyo nagpandog. Kita mo sa strict sense ang mga tambong mo Bible study karon disiplina na inyong intellectual. Kira wala yung pautana. Na ko'y follow up sa kang Sige. Louis diri ba? Diri sa kanang referensya nga kung naa diri. The KJV erroneously translated Isaiah 14:12 ng ingon ni Louis as a proper name of Satan, Lucifer. Though it is only equivalent to morning star in Latin, then ay laing hubad. The Latin Vulgate mention Lucifer in 2 Pedro 1:9, Tataro. referring to Jesus Christ as morning star, linked to the Revelation 22 verse 16. Ma-coincide ba ni siya diri? Oh, in the positive sense. Kaya nga naman ang Lucifer meaning but pasabot. Kanang paingog Lucifer ang kahulugan sa meaning. Unsa may meaning sa Lucifer? Kahayag. Morning star. Sa New Testament ang morning star si Jesus. Pero sa persona lahi. Kaya ang persona Lucifer katong mga nahimong Satanas. Opo ni mo masabtin mo diri. Mauna. Bot pasabot ba ang persona lahi katong Lucifer nga nahimong Satanas. Dili tumao ang persona ni Kristo. Pero ang Lucifer sa ngalan nga nagkahulugag kahayag or morning star anang tawag lang bituon sa kabugason. Oh. Dias New Testament nagpasabot ni Kristo. Ayaw yung sabta nga si Lucifer mauna sa Kristo. Oh, mo na itawag. Ako ning klaro ko na persona ba? Mo na gitawag matud pas mga nominalist. Nominalism ba? Nominalist. Grupo na sa mga philosopher nga gitawag na sila nominalist. Kaya naman particular sila kahulugan sa ngalan. Ug digili na manganlan ng butanga, questionable na. Muna doon naging ngalan. Kung gitawag sila nominalist, gikan sa word nomin means name. Na, akong buot pasabot, ang Lucifer nga kahulugan sa maong ngalan. Nagpasabot gikan mas looks. Sa nang looks. Light sabon. Sa basa gina lux. Luxis. Diba? Gikan ang word Lucifer. Ang meaning sa ngalan mismo, sa ngalan nagkahulugan o kahayag. Morning star ba ka? Pero kung persona na kani nominalism man kiri na pud ari na pud ta sa ontolog. Jism. Sa to pa ang persona, ang pagkamao. Ang Lucifer nga nahimong Satanas dili ni mao si Kristo. Pero ang ngalan, ang kahulugan sa ngalan nga Lucifer nga gitawag og kabugason, bituon sa kabugason, diya sa Bagong Testamento ang gipasabot si Kristo. Nanambasa na sa tuwa kumasayop 2 Pedro 1:16 na siya. O 1 Pedro 1:2 Pedro 1:19 ba? Mo man diri sa referensya na nato. Oh, nana diri. Dos Pedro 1:19. Labi pa kayo di ay nga nahimatud-an ang pulong sa propesya nga among ginabatunan maayo nga inyong pagtagad ini naingon sa pagtagad
sa mga 2 Pedro 1:19 ba? O de. Pagtagad niini maingon na tawo pagtagad sa usa ka suga nga nagasiga sa dapit nga mangitngit hangtod mo banag-banag ang panahon ug musubang ang bituong kabugason diya sa inyong mga kasingkas. Sa persona ni Lucifer nga nahimong Satanas o ang kahulugan sa Lucifer nga kahayag nga mao si Kristo sa ngalan o persona managlahi. Ang ingon po diri, several early Christians and even Jewish exegesis interpreted Isaiah 14:12 as king of Babylon, not Satan or devil. Oh, daghan na Daghan. maray itawag o ang paghubad kontekstual. Pareho ng size sa Revelation 13:18 nga kung imong ang katumanan na contextually speaking siniro man na. Pero ang teksto magod di magud na obsolete dias Biblia. Nagpunting ko na sa mga batasan nga pareha ni Nero. So ang tanan tao nga nagbaton og batasan pareha ni Nero, mga size. Mo po na inyong dito pasabot. Katong ingon nga hari sa kuan, mo na contextual. Pedro 1. Mo na gitawag o nagari pakas mga karaan nga mga exegesis gitawag na og katong diachronical interpretation. Nay mo na diachronical. May naaga ni day, Bishop in 320 nga Saint Lucifer. Oh, namay nga niya Luciferus. Lucifer of Shimna o si Saint Lucifer of Cagliari. Okay, nindot man ang ngalana. Bearer of light gud na. Nga ato gumusod kay si Satanas usod ka man layo tong Mo lagi. parihara na ba? Ato naman yung lakbitan gamay, no? Kaya aron mong mga tinaw na to. Ako naman yung i-discuss sa mga katikita. Abot. Dumasod din sa lista. Parihara nga imo man ang binuhatan. That's physical evil. Padagang kag motor, pero kusuga ang padagan, nabangga, napangos ka. O kadautan na. Kaputan na, pasingilan na ni mo yawa. Nabangga ka sira, kay kadanghag ka. Imo na ipasakay, ilaparo mo ko si yawa. Si yawa mo reklamo yun, silang tao ko nila. Kaduha, itawag o murang evil. Ano yung murang evil? Sala. Ang sample na sala. Sala ginoon. Ikaw mo yawa. Kumuno mo yawa. Pero not tanang evil. Yawa evil. Evil. Now, buto na on ingon kag evil, there is an absence of good. Opposite. Tubag ko tag all the time. Pero koreksyonan ni Mr. Livina. God is not good. God is good. Is mo. Goodness. God is goodness. Pagkata ni Jesus, wala lang yung maayo. Ang Diyos lamang. Namiyo ka God is good. Buto sabot, lahi ang goodness. Lahi po ng God. Ang goodness nagalikan sa God. Pero ang kastoriya, ang Ginoo mismo, goodness. Nakasabot mo ba? So kana pa yung God is good, grammatically, okay, correct. Pero mas lawom pa na, God is goodness. Now karon kay God is goodness man. Nya diyas kinabuhi sa tao kay nawa man ang God is goodness, absence of goodness. Natural ang muhari ang evil. So may kag evil, absence of good. O gari po kas uban, gitawag mo nag diablo. Diablo gali opposite of evil is good. Pero sa Christianity, wala man ta ng dualism. Otherwise, dualism na good na evil. Wala. Sa Christianity, wala na. Simbahan, wala magtudlo na. Udunay dautan tungod kay hawa sa katarong. Dili kay nagbando ang duha ang kadautan o pagkamatarong. Sama sa matudlo sa tinuhan sa Sintoism. Kana bitang mga Koreano bitang natatak na marga anak nga ito mo puti. Yin and yang. Kana? Yin and yang, Father. Dualism man na. The force
compatibility man. Mo nang ato timan-an. Dili kay sa ila nato ang yawa kanunay. Nang dumi na moral o physical evil. Dili tanang kadautan-dautan. Ang nagsusunod dili tanang dautan yawanon. O gikas yawa. Kaya sa ang kadaot kita rin mismo naghimo. Sobrang diet kay artikis tanan na ulcer. Oh. I will build my church. Sa to pa kay will future. Future things. Inong dumi nga si Kristo mao kaniadto karon og maabot. Sumingon sa I will, it enters also the present. Kay siya gud ang tinubdan sa panahon. Siya man ang Kairos, si Kronos. Hebreo 13:8 si Kristo mao kaniadto karon og sa maabot. So pangingon sa Mateo 16:18, I will build my church, bisag will lang igamit, pero si Kristo kay naa man sa tanang higayon, natukod sina. Muna por siguro, basa ang Mateo 16:18. Giklaro na gyud ang simbahan natukod na. Basa Mateo 16:18, isumbong sa simbahan. O patukura asa man tayo sumbong. Pareha istorya ipa-admit sa ospital sa Kitugo. Ang so pag-admit mo may hospital. Pero palingon sa Mateo 16:18 nga isumbong sa simbahan, isumbong sa simbahan. Dato pa na lang simbahan. Kay nana may sumbungan. Oh. Ilang mo kung basihan mo na kay future mo gud I will build my church. Ato pa sa simbahan dito kun gyud niya. Ang alang mo nag di niya idayon. Nya karon kuguanan niya tukura ngano man lagi sa Mateo 18:18 niingon ang teksto. Kung dunay di maminaw ninyo hala isumbong sa simbahan. Nya kung wa patukura asam na